Lamig yung dagat diri tan-aw eh. Howd mo kayo? Labay na yun. Oh, kinsa po ito nagduyan-duyan dito, brot? Hapas, tar na yan duyan. Mayo. Plaster lang yung squad. Mayo, kay nakaduyan-duyan ah. Howd yun kayo ni. Very good, yun kanis brot perminti ba? Giring naman. Ito lang ito yung kitchen. Kuan, lindot po ito. Kaya ano? Cottage dre. Sabat ka diya. Ano, duol ba? Hindi kayo ba? Nga, sinaw kayo ang busyo. Kung ano, ang bato siya na inano ba? Doon po ito yung nasakit na bato. Kung ano? Kung ano ba, nagmay naman nga kuhan. Maligo mo ito kayo sa ba? Hindot ko dre, oh, kay Pino ang balas bay. Balason ba, balason? Taw. Hindot ko taw dre. Librido pa. Kung dagat yung ito doon, mura mag-isiminto. Kay. Kan gida oh, balason. Diri ara ang batohon. Dito nga ano, puro ginagdubala sa dito. No? Mo ni nindot nga dagat kay di ta mga samad. Nga Di, mga samad tong tiil kay wa kay bato. Salom-salom dayon taron. Da. Justin Bieber nay kwa. La? No, si May kuol aning kubit. signay ko uling kubit. ay naao no. Hay ganahan ta nagdagang kuha pero wa gani agoy maligo lang ta. Naoy. Ala, naa. Murag na ano? Ano yo? Ala, ala. Ay, Butitig yatay. Butiti. Na. May klaro. Hoy, ayo. Loy. Ben! Pwede nang nilira gani ha. Klaro. Ben! Butiti. Inyo na ni subahan ninyo ni. Ngayon dili na siya makaon no. Makailo. Anong naman na siya nga di ba na pwede makaon. Na, nagyatay. Justin Bieber. Tulong ba ba? Orang yang tahu. Tulong ako pa nang galay sa kuwan. Tomorrow flight, right? Ano pa kamungang kaon? Loy, ano kataga ang gikaon? Sila? Sila kataga? Dua. Kamanyag lamoy sa tubig, lamoy na tubig, ha? Ligo naman tong isa dito nga namingwit. Hoy, nung sarap tong isa nga namingwit. Ito, langoy-langoy rin. Nawala naman. Layo na kaayo.